Juan Kapitulo 6. Human niini, nibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea, ulanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kaayong tao, kay nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga si Jesus sa usa ka bungtod, ug milingkod didto uban sa iyang mga tinun-an. Niadtong higayuna, duol na ang pangilin sa pagsaylo. Unya, nitanaw si Jesus sa libot niya ug sa pagkakita niya sa daghang mga tawo nga nagpaingon kaniya, miingon siya kang Felipe, asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tawo? Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe, apan ang tinuod mao nga nahibalo na siya kung unsa iyang buhaton. Si Felipe mitubag, bisag mopalit kitag pan nga bilig 200 ka denaryo, dili pa igo nga ipakaon niining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, miingon kang Jesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 ka pan nga sibana ug 2 ka isda. Apan mag-unsa man kini alang niining tanang tawo? Si Jesus miingon kanila, palingkura ang mga tawo, may daghang balili niadtong dapita. Busa, naglingkod ang mga tawo nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya gikuha ni Jesus ang pan, gipasalamatan niya ang Dios ug giapod-apod niya kini ngadto sa mga tawo. Nausab kini ang iyang gibuhat sa isda, ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, miingon siya sa iyang mga tinun-an, hipusan ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa, gihipos nila ang tanan ug ang mga salin sa 5 ka pan nga sibana nga gikaon sa mga tawo, nakapunog 12 ka bukag. Sa pagkakita sa mga tawo sa milagro nga nabuhat ni Jesus, miingon sila, sa walay duda-duda siya gayud ang propeta nga moanhi sa kalibutan. Nakamatikod si Jesus nga moduol sila kaniya ug kuhaon siya aron pugson nga mahimong ilang hari. Busa mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Sa pagkasawom-sawom na, nangadto sa lanaw ang iyang mga tinun-an, ug nanakay ug sakayan unya nanabuk balik sa Capernaum. Apan nagabii na lamang wala gihapon mahiapas kanila si Jesus. Niadtong higayuna, nagbawod pag-ayo tungod sa kusog nga hangin. Ang mga tinun-an nakagaod nag 5 o 6 ka kilometro sa dihang nakita nila si Jesus nga naglakaw sa tubig ug nagkaduol sa sakayan ug nangalisang sila. Si Jesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok kay ako kini. Nalipay sila nga mipasakay kaniya ug diha-diha ang sakayan midunggo sa dapit nga ilang gipadulngan. Sa pagkasunod adlaw, ang mga tawo nga nagpabilin sa tabok sa lanaw nakakita og usa ra ka sakayan ang nahibilin didto. Nasayod sila nga si Jesus wala mosakay sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an nga nanggikan nga sila ra. Hinuon, didto'y ubang sakayan gikan sa Tiberias nga nanunggo duol sa dapit diin ang mga tawo mikaon ug sapan. Tapos magpasalamat ang Ginoo. Sa pagkakita sa mga tawo nga si Jesus wala didto, ni ang iyang mga tinun-an, nanakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Capernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakaplagan na nila si Jesus dito sa tabok sa lanaw, miingon sila kaniya, magtutudlo, kanus aka pa mahiabot dinhi? Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako kay nakakaon man kamo sa pan ug nangabusog og dili tungod
ug nangabusog, ug dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo. Ayaw kamo paghago alang sa kalan-on nga madunot, kundili sa kalan-on nga mulungtad ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kining kalan-una ihatag kaninyo sa anak sa tawo, kay gipatikan man siya sa Dios nga Amahan sa timaan sa iyang pag-uyon. Busa gipangutanan niya sila, unsa may among buhaton aron pagtuman sa gisugo sa Dios? Si Jesus mitubag, kini ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo nga motuo kamo sa iyang gipadala. Sila motubag, unsa mang milagro ha ang imong ipakita kanamo aron manuo kami kanimo? Unsa may imong himuon? Ang among mga katigulangan nangaon og mana didto sa kamingawan sumala gayud sa giingon sa kasulatan. Gihatagan niya silag pan gikan sa langit. Si Jesus miingon, sultihan ko kamo, ang gihatag ni Moises kaninyo dili mao ang pan gikan sa langit. Ang akong amahan mao ang naghatag kaninyo sa matuod nga kalan-on gikan sa langit. Kaya ang pan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanao gikan sa langit ug naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Sir, sila miingon kaniya, hatagi kami kanunay niining maong pan. Si Jesus miingon kanila, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang moari kanako dili na gayud gutomon. Ang motuo kanako dili na gayud uhawon. Giingon ko kaninyo nga nakakita kamo kanako apan wala kamo motuo. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan moari kanako, ug ang moari kanako dili ko gayud ikasalikway. Kay nanaog ako gikan sa langit aron pagbuhat sa kabubot-on sa nagpadala kanako ug dili sa kaugalingon kong kabubot-on. Kini mao ang kabubot-on sa nagpadala kanako nga dili ako kawad-an bisan usa sa tanan nga iyang gihatag kanako, ug banhawon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Kay kini mao ang kabubot-on sa akong amahan nga ang tanan nga makakita sa anak ug motuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Ug banhawon ko sila sa katapusang adlaw. Ang mga Hudiyo nagbagulbol batok kaniya kay miingon man siya ako ang pan nga gikan sa langit. Busa miingon sila, dili ba siya si Jesus ang anak ni Jose? Nakaila kita sa iyang amahan ug inahan, busa nganong miingon man siya nga gikan siya sa langit? Si Jesus mitubag, ayaw kamo pagbagulbol, walay makaari kanako gawas kung ang amahan ang nagpadala kanako. Gawas kung ang amahan nga nagpadala kanako magdani kaniya, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tawo tudloan sa Dios. Ang mamati sa amahan ug makakat-on gikan kaniya moari kanako, apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Siya nga gikan sa Dios maulamay nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo, ang motuo may kinabuhing walay katapusan. Ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan nikaon sa mana dito sa kamingawan apan nangamatay gihapon sila. Ang mukaon sa pan nga gikan sa langit dili mamatay. Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon ining pan dili gayud mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Nakahaling kini sa mainit nga paglalisay sa mga Hudiyo. Unsaon man niining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon? Nangutana sila. Si Jesus niingon kanila, sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan ug banhawon ko sila sa katapusang adlaw. Kay ang akong unod mao ang matuod nga kalan-on ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo magpuyo dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan maoy nagpadala kanako ug tungod kaniya
nabuhi usab ako. Sa samang pagka sa samang pagkaagi, ang mukaon kanako, mabuhi tungod kanako. Usa kini mao ang pan nga gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon niining maong pan mabuhi sa dayon. Gisulti kini ni Jesus samtang nagtudlo siya dito sa sinagoga sa Capernaum. Daghan sa iyang mga tinun-an nakadungog niini ug niingon, lisod kaayo dawaton kining pagtulun-ana, kinsabay makasabot niini. Bisag walay nagsulti kaniya, nahibalo si Jesus nga nagbagulbol ang iyang mga tinun-an bahin niini. Busa giingnan niya sila, nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo kanako? Pananglit makita ninyo ang anak sa tao nga mukayab balik sa iyang gigikanan. Mabugnaw ba lang gihapon kamo? Ang naghatag og kinabuhi mao ang espiritu, dili kini mahimo sa tao. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo espiritu og kinabuhi, apan pipila kaninyo wala manuo. Nahibalo si Jesus sukad pa sa sinugdan kinsay dili mo tuo, kinsay magbudhi kaniya. Ug midugang siya sa pag-ingon, mauman gani nga gisultihan ko kamo nga walay makaari kanako gawas kung itugot kini sa amahan. Tungod niini daghan sa iyang mga tinun-an mibiya ug wala na gayud mukuyog kaniya. Busa miingon si Jesus sa 12 ka tinun-an, ug kamo mobiya ba usab kamo kanako? Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan, anaa kanimo ang mga pulong nga maghatag og kinabuhing walay katapusan. Nagtuo kami ug nasayod nga ikaw mao ang balaan sa Dios. Si Jesus mitubag kanila, wala ako ba pilia kamong 12? Apan yawa ang usa kaninyo. Si Judas ang gipasabot niya, ang anak ni Simon Iscariote. Si Judas bisan tuod usa sa 12 ka tinun-an, magbudhi man kaniya. Juan Kapitulo 6.